Straight to the Sa point. gihapon, hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutaran karong butaga mga higala. Maayong balita una ta mga kaigalaan. Kaya mga senior citizen sa Dakbayan sa Sugbo, sugda na karong September 27 ang pag-apod-apod sa ilang tulo ka buwan nga financial assistance alang sa ikatulong quarter karong tuiga. Straight to the point. Medyo malipay mahigala si Lolo ug si Lola ini, no? Sunod semana kay manghatag na mga higala sa ilang financial assistance. Murag ganahan pong mga apo ani magakuyog-kuyog kasamang cake. Agak-agak ni Lolo ug ni Lola. Aron ni gahuman mahigala adto na dayon, no? Ngita dayog asa dapit magkapangaon. Medyo makalipay sad mga sukit paminaw, no? Alang sa atong mga lolo ug lola, labi na makatreat sila mga apo, pero depende po na, no? Kay daghan pong pangapalitunon tambal in town kini mga senior citizens. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga rallyista ni kondinar sa korupsyon sa Subo, subay silang gihimo nga protest rally kagahapon didto sa may Plaza Independencia. Straight to the point. Ang mga nagrally sakop sa coalition nga gitawag og Payong Batok sa korupsyon, nanawagan og accountability og prisuhon ang mga mamatud-ang sad-an nga nalambigit sa anomalya sa flood control projects. Straight to the point. Pangutan na lagi ini, doon na ba kay mapriso ining kalakiha? Naa ba kay mga priso ani? Og kung doon na manggaling mga priso ani, unsa man, doon na kay mga prisong dagko? Straight to the point. O ipaon lang to mahigala mga prisong gagmay, ha? Straight to the point. Parihari gapon kay tungos kada kong kwarta mahigala nakapahimos man gini mga tawhana. Pero mao lagi na, no? Kadto ang dako-dakong buaya murag ambot lang. Masakpan ba kanay di ba? Straight to the Mao point. kanay dako pang pangutana ron. Nagatarig pagtagad do butagas to paduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay diri point. lang mahigala marag makaduda naman gyud ang dagan sa investigasyon mahigala nga sa lower house. Dunay investigation sab nga ipadayon ang Senate. Atong hatagan og benefits of the doubt ang Senate, but ang lower house may gala murag lahi magtunada ang ilang nga investigasyon mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ang kadto ang mao'y responsable sa pag-insert, na mao'y responsable sa mga insertions murag wa man gyud tao'y planos lang ilang ipatawag. Kadto si Saldico mga sukid tigpaminaw. Lakip na usab mahigala si Martin Romualdez nga angay mo explicar aning kalakiharon. Straight to the Kay point. sila man mo irresponsable sa mga insertion sa budget. Pero mura man og way klaro wa may nahitabo mga kaigsunan. Kay ila pang gipatawag, pagsugod pa lang mo to giingon ni Congressman Toby Tiangco, pagsugod pa lang aron kung seryoso ta, ipatawag gyud dayon Saldico. Straight to the Wa point. man gyud hantud na kalarga na lang sa Amerika. Mo na ilang ginaingon mahigala didto sa Amerika, ang kalainan mahigala sa Amerika o Pilipinas. Naabay korupsyon dito na agihapon. Adi lang kayo inana katalamak sa ato. Pero unsa man gyud akong kalainan, ang kurakot dito sa Amerika, ang mga taong nalambigit sa korupsyon maadto sa prisuhan. Pero sa Pilipinas, ang malambigit sa korupsyon maadto sa Amerika. Ana Saldico ay tuana sa Amerika. Ato niya agi katawa mga sukid tigpaminaw. Nagatanig pagtagad lumutaga sa tubaw uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Subay niini ang kapulisan o militar lukop nasod na red alert status karon. Subay sa mga rally batoks korupsyon sa lain-laing mga dapit sa nasod. Straight to the point. Dugang mga rallies himuon gikan karong adlaw hangtod na sa September 21 nga kasumaran sa martial law. Straight to the point. Dinis dakbay sa Subo na Siren Sab nga gikan sa 2022 104 ka mga flood control projects nga mobalor og 3.8 billion pesos. Ang gilinya sa Department of Public Works and Highways kung DPWH. Apan hangtod karon na problema lang gihapon ang syudad sa mga pagbaha. Straight to the point. Sa 104 ka mga proyekto nga pagkontrolar sa baha, 70% pa lang niini ang nakumpleto na. Straight to the point. Binilyon man lagi di ay ni may galagwa ni mabulabog indakin. Di ta mahibaw nga binilyon man ay ni. Imagine ka Cebu 26 billion, ha? 26 billion ang gibukbo na dinhi mahigala sa Sugbo. Ha? Unya
Grabe nga pong baha. Way nahimo. Mo na mga kaigalaan nga kinini ang sitwasyon na abi mo na to nga makaingon ta nga lisod ang baha, dili kaya sa tong local government sa Cebu kay tungod kay bilyon mo gasto tag bilyon, dili kaya og ngato lang panudlanan atong kwarta lang sa Cebu City magamiton nday kay hindi kaya. Naman lagi day kwartas nasyonal. Imagine kag 26 billion naman day na. Ang kwarta mahigala nga buhi sa katawhan nga gibudget para sa Sugbo. Ug wa ni mabulabog di ta mahibaw nga ang Sugbo ikaduha top tuta sa nakakuha sa mga proyekto. Ug wa ni mahigala mabulabog di ta mahibaw nga mas dako og budget mahigala ang lungsod sa Malabuyok. Kuya wano mura magitaguan dito napita mga project. Sa lungsod sa Malabuyok, 15 ka mga proyekto sa flood control ang gidumala mahigala sa QM Builders. Straight to the point. Kanta pagtagad lumutagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unang unsa man ta ka seryoso ining investigation? Unsa ka seryoso? Kaya ato ni mabantayan ha, ato ni analyze ug maayo mahigala. Unsa man investigasyon para masulbad ning problema ha, mahibaw-an kinsa ni mga kurakot, mapriso aron di na ni mausab pa. Or investigar aron maabsulto to mga higala mga politiko. Investigar niya iduot ang mga gagmay. Investigar kunuhay mga higala. Unya dayto ilikoy ang investigasyon. Mo na ba'y tuno ron mga higala sa lower house. Ako willing ta mo hatag og benefits of the doubt sa Senate. Ang atong baruganan mga higala mao nga investigar tanan. Bisag kinsa pa nay maigo. Be it during the time of Pinoy, during the time of Duterte, o karon panahon ni Marcos. Kaya uban mahigala mo magtuan na i-focus sa 2016 aroy. Ang mag-i-focus 2016 kutob sa termino Duterte unya, di na exempted na ang kang Marcos. Murag mao may tunada ining ubang mga congressmen nga kinini ang kunuhay mga crusader, anti-graft crusader, pero ang ilang gukuron si Duterte man, adios. Straight to the point. Ang ato'y kaingon, gukula. Gikan sa kang Pinoy, gikan sa kang Duterte la. Gikan pa mga sa kang Gloria. O kinsay maligsan-ligsan. Pero ayaw kong ina nga way appeal ng kang Marcos. Nga kinirabang grabing pagbubo sa flood control project 2022 to 2025. Mauna mga higalay, grabe. Straight to the point. Year 2022 to 2025. Mauna grabe. O karon mahigalan 2025. Kinsay responsable sa budget ron nga mao ni pinakabastos nga budget mga higala sa history sa Pilipinas. Straight to the point. Na controversial na bitaw daan, mabitaw na wa mapirmahi dayon kay daghay ni question. Ang magmingon nga balik ta ang atong imbestigahon ang 2016. Unya, ang kinidi ang 2025 nga budget. Nga klaro kayo may gilan dunay binuang. Straight to the point. Atong pagtagad lubutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang Malacañang niila na sa mga naglangkob sa Independent Commission for Infrastructure nga mususi sa flood control o guban pang mga infrastructure projects sa nason. Kini mao sa DPWH Secretary Rogelio Singson, accountant mahigala nga si Rosana Fajardo, o ingon man mahigala nga unsa man to Scarpio day nadayon to? Wala pa madayon? Pero unsa man si Baguio City Mayor Benjamin Magalong giisip man lang ning advisor in the ken, ato ni tagag pagtagad mahigala ha. Sige, ato ni hatagag pagtagad sab karon nga buntagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dugang balita sa kauluhan Senate Pro Tempore Panfilo Lacson ni hulagway nga fake news kuno katong taho nga dunay nag-ung-ong nga laing kausaban sa liderato sa Senado. Straight to the point. Apan si Lacson ni hatag og warning ngadto kang Tito Soto kay doon na roy huhungihong nga doon na po change of leadership diri mahigala sa Senate pero depende na kung makakuha og number mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang balita sa gawa sa nasod kanhi two-time division world champion Ricky Hatton. Isa may wa makailan ng Ricky Hatton nga usa man ni ka taga Great Britain man ni mga suking tigpaminaw. Mao man ni ang kontra ni Manny Pacquiao kanadto sa prime pa mahigalang pangidaro ni Ricky Hatton og napa sa prime ang pangidaro ni Manny Pacquiao sa pamuksing mao ni ang murag 2 rounds sa maniday nga iyang napatumba mahigala nakatug ibabaw sa ring mahigala kini si Ricky Hatton og kinani ang sukad adto murag very devastating nga experience niya sa ang kinabuhi to. Wa na manghigala mo balik og pamuksing si Ricky Hatton murag nagpabaya na lang.
Ang subong pamalandungon karon sa atong nakuhang report, kini si Ricky Hatton napalgang patay sa iyang Pinoy-anan dito sa United Kingdom kagahapong adlaw. Straight to the Kung point. unsay hinungdan nga nung napalgan kining patay, padayon pa ang pakisusi sa mga otoridad didto sa maong nasod. Straight to the point. Aritas tundugang mga hisgutanan Robotaga, ang Senate Blue Ribbon Committee mapadayon sa ilang investigasyon karong Huwebes, September 18, under na mahigala sa pagdumala ni Senate Blue Ribbon Chairman Panfilo Ping Lacson. Dili na under mahigala ni Marco Leita. Atong tan-awon si Lacson unsay direksyon sa iyang investigation. Willing ta mohatag og benefits of the doubt niya, o atong tinud-on gini nga imbestigar sa mga kurakot. Mo na importante mga sukid tigpaminaw. Dili ka na ang kwan. Ug nay maligsan. Kalisod man kayo mga higala, isugod sa kan Duterte, sige isugod. 2016, pwede isugod ka pag kang Pinoy. Pwede pa ganit isugod pa kang GMA. Pero nung ka mahigala nga i-focus sa kan Duterte, niya hinuon ang kaning kang Marcos wa na noon. Adios. Medyo lisod ng istorya ha. Kay tanawa ha, unang higayon na bata nga datay 6.3 trillion pesos nga budget mahigala karong tuiga. Kinsa may responsable ani nga budget? Alang-alang man og ang imbisigaron mahigala katong panahon Duterte niya first time ni nga dunay 6.3 trillion. Imbisigaron gani mo ni pinakabastos nga budget diya dinhi ang mga insertions. Sige imbisigaran tanan. Ikaduha, lisod man sa kay imong i-focus ang investigation sa Davao nya inig-uwan ang baha tos Manila ang investigasyon ni di atubang sa Davao. Mana ko gingon, sige. Kay kini gud mga higala karong mag-iyahay og tabon-tabon sa corruption ining baha. Wa gid tay mahimo ana kay ang Ginoo gyud nagbuot mga kigalaan nga gipa dad-an tag-uwan ni baha. Nakitang ebidensya nga hain man ang flood control. Bisan unsaon pa mga higala og lihay-lihay, bisan unsaon pa mga higala og pasumangil, bisan unsa na lay katarungan. Ay kini gud mga higala kining flood control projects mao ni ang madali og dali ra ning kawato ning Clasias project. Kay kinsa may mususi ana nga miingon ka na ay flood control project asaman tuwa sa Mananga, asaman tuas Butuanon River, tuas sa kuan Kutkut River. Kinsa may mo adto? Dili siya agianan bagtao, dili sa daling makita. Mo nang dali kayo ni mahigalang mapahimuslan. Kinyo flood control project asaman tuas sa Malabuyok. Kinsa man kuno media nakaabot dito sa Malabuyok. Na ba day? Adto kag kwan? Lisod kayong adtuon. Ngadto ibutang ang project. Kini ato lang ng agi katawa ha. Kay medyo kuan man naghantag mga issues dapat ay mga local issues na to para to ma take up ning uban ato patong tiwason tong ubang mga issues sa Kapitolyo pod. Pero nahon ta sa ni mga kaigalaan. Now, tungod ana atong tagag benefits of the doubt ang Senate. Kay kung panalitan mga higala, mahibaw man na kinis Lacson mga higala. Dako man tag pagtagad aning Lacson. Tan-aw na to kung unsay dagan sa investigasyon. Mo-focus gani mga higala Duterte ray ang iduot. Mahibaw ato nga dili ni seryoso. Para ni mga congressmen, ang ilang gusto mahiga 2016 maogi ilang fokusan to 2022. Ang ato mga higala nga fokusi tanan. Kinsay maligsan ligsi. Pero ayaw inata nga maexempted din kang Marcos, mo ba ni pinakabastos nga budget long tuiga? Straight to the point. Mane kung giingon ang budget nga pinakabastos karon. Ang projected nato nga income is only 4 trillion kapin. Si Martin Mahigala, ang lower house is Saldico, kay exclusive man nga power sa lower house of Congress. Manan dili pwede nga makalingkawas ning mao mga congressmen. Kay kining power of the purse, kining pag-budget Mahigala, exclusive power ni nila. Alang-alang man Mahigala og murag karon pagka tandog Mahigala sa Senate, change leadership dayon. Ang sa lower house day pagka-mention sa mga nganwa may change of leadership na hitabo. Naglinabanay Mahigala mga congressmen. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala itong discussion ron. May bawa na to ha.
ang seriousness sa nag-investigar. Ang lower house medyo apiki ang ilang investigasyon dito. Apiki. Magpisa pa kung saan paisog-isog sa congressman, ha? Medyo alanganin yung paisog-isoga. Mo na giingon paisog-isog pero atik ra. Ngano man mga higalang atik ra. Ay bawaan man ni muna mga sukitig paminaw ng paisog-isog. Wala mga higala murag ang investigasyon ba gilingaw-lingaw lang mga tao sa isuga ni Congressman Ridon Isuga ni Congressman Abante Ako believe sa kuning mga tao na kini mga taong nalambigit sa korupsyon no nya mo magpa-kisi-kisi kuno hay korupsyon. Wala oro sila di oro sila kilata no. Hasta to saldi ko mahigala mo to'y nagpasiugda sa impeachment po ni Sara Duterte, ha? Kay kuno di sa gusto ng mga korupsyon, ha? Ko believe sa kung nagklasiyas tao no nga maayo kay mo dag istorya ba, labaw pa nga binilyon sa ring iya. Pero man akong gingon, sige, imbestigaran ninyo. Why pabor-pabor? Isugod sa kan Duterte, isugod. Isugod sa kan Pinoy, isugod. Pero ayaw ginata nga ngadto na napita ang investigasyon, ha? Di mapwede og dili lahos ini kang Marcos. Basig malingaw na lahino nagkatawhan kuno hay malingaw ang mga tao sa investigasyon mahigala sa Duterte administration niya. Wa na, ha? Di na ba malimot ang tao na? Mingon tao nga ayaw miglipat-lipat, ha? Total panahon Duterte ko imbestigaron. Sige, imbestigaran niya apil Grace Mark Villar imbestigar ani. Kaysa man maoy secretary sa Department of Public Works and Highways at that time. Ha? Patawag. Kung ikinahanglan. Kaya total, si Mark bitaw ko man eh. Si Mark tahimik lang. Anhanag yung mutubag ng si Mark, ani? No? Si Mark tahimik yan. Si Camille tahimik din. Isugod yan ka Duterte maapil sa imbestigar. Patawag kung gusto may gusto pero ayaw ko inangangat to na masangit sa Duterte, ha? Nya dili na mulahos ini mahigalang 2022 to 2025. More ba ni pinakadako nga anomalya sa flood control, ha? Imagine ka ang Sugbo mga higala 2022 to 2025, 26 billion ba ya? Ang nabubo dire, ha? Ang QM Builders landaan mahigalat 2022 to 2025 nakakuha dayon almost 10 billion project. Kanang Diskaya ba ya? Nakakuha 31 billion dili rabas panahon Duterte. Karong panahon na 2022 to 2025. Ayaw kung ina og atong ilihis-lihis ang investigasyon ana. Straight to the point. Ang mga tao ra ba nagtan-aw dali ra ba makaditek. Ayaw ginyog underestimate kay basi gibuguan mo sa katawhan. Di mapuydi, ha? Lingaw-lingaw na tayo mahigala pasuko-suko. Pasuko-suko mo niya wanyo patawag si Saldi ko. Straight to the point. Ha? Ato ning klaruhon mahigala unsa man si Natay report ato sa itsay kadali kay do na mahigalay na mugi pusil patay dito mahigalas kon. Ana to dai nanas uli niya asa man si kwan. Okay ato tagad pagtagad kung okay ba ni. Kay do nay nahitabo mahigalang kwan. Sige gamay lang kaya mga kaigsunan ha. Usa ka lalaki gituang gi kwan man ni, gisalvage. Ato ning tagad pagtagad. Pero ato sa isgutan kay huhungihong ron mahigala nga dunay change of leadership sa dunay another kudita dito sa Senate. Unsa ka ni mahigala ka tinuod. Sa to pa kung another kudita si Senator Vicente Soto na po ilang pulihan. Straight to the point. O unsa na fake news ra na or tinuod na dunay kamatuoran. Kay gibutang ta mahigala dunay kamatuoran porbida. Mabutang sa istorya nga si Soto may pinaka mubo kayo mahigalag paglingkod nga Senate President. Mura nga paliha mahigalang General Nicolas Torre pinakamubo mahigalang mga adlaw nga nahimong PNP chief. Straight to the point. Atong balik-balikan kay doon na may mga huhungihong nga dunay kudita karon nga paghimuon didto pod sa Senado. Onya unsa man ni? Doon na ba kay kamatuoran ni o dili ba? Si Senator Ping Lacson, siya ra pod mahigalay ni ingon nga fake news na. Pero siya ra po ni ingon nga iyang gi-advisean
si Senate President Tito Soto nga magtarong sa iyang posisyon pagka Senate President. Kay kana kung 15 mahigala ang niboto niya, siyam kabuok ang diya sa minority, slim kayo na. Gamay kayo na mahigala nga biya. Nga naman, kung makakuha mahigala, ilang gituhan, nga doon na po'y leadership, ang minority leader karon si Alan Peter Cayetano, antigo masan eh. Nya panalitan kung si Alan Peter maoy ibutang diha mahigala nga Senate President, malagmit nga makuha nila gyud si Senator Pia Cayetano Indaken. Ha? Iya maigsuon so na po. Ug makuha ang duha ka Villas. Di 12. Ug makuha nila si JBL Sito. So 13 daog sila. Medyo delikado ang leadership mahigala ni Soto makuha na gikan niya. Ug mahitabo na sa may pinakamubo mahigalag usa ka semana ra nahimo Senate President. Ato lang agi katawa mga sukitig paminaw. Kay doon naman mahigalay mga senador gyud nagalburuto ro mga panahon na. Tungod pod mahigala sa mga decisions ni Tito Soto mga sukitig paminaw. Ha? Muna kita atong tagag higayon, tagaan tog benefits of the doubt. Atong hatagag higayon mahigala silang mo perform ni ining ila karong bagong liderato sa Senado. But ang mga tao nagtan-aw man. The way mahigala nga mo decide si Tito Soto, gitan-aw sad siya. Kani mahigala kato testing man dayon to mga kaigalaan nga dunay gi contempt sa Senate Blue Ribbon Committee. Og katong contempt order gipirmahan tong Senator Chis Escudero pag contempt ni Engineer Bryce Hernandez. Unya pag contempt na sa to pa-under siya sa custody sa Senate. Kay Senate man mo nag-contempt. Gihulaman siya sa House, sa lower house, kay ilang himong witness pod sa ilang investigation. Karon pag humaghuam di naman nila iuli. Unsa man mahitabo ini? So gilalisan ang legal custody ug ang physical custody. Nindot ba nga diskusyon ang legal custody ug ang physical custody? Unya nindot nga diskusyon hisgot ni sa lideratong Tito Soto. Medyo masiki siya aning kalakiha o di isa mo tarong. Iya yung bantayan ang sunod niya nga mga decisions kay di man mahimo nga miingon siya nga gitawagan siyang speaker. Sa to pa usa katawag lang speaker Martin Romualdez, okay ka? Asa naman ang pagka-independent sa Senado kumahon? Straight to the point. O na nga medyo dunay mga senador gyud na mag-alboruto ana. Mo na si Lacson mismo dunay warning adto kang Soto. Straight to the Sa point. kadagang issues mahigala, medyo maulahi ta sa pag-discuss sa ubang mga issues, mauna na to ang newspaper. Sige na lang. No? Okay lang, kay lahi man po ning atong pamaagi na lang po sa discussion. Kay tungod sa kadaghan yun, no? Puri buyag. Nagkalata ni mga issues ron mahigala, bida. O niya, kini paspas na ba kay mga panghitabo, mga sukintig paminaw. No? So, mo discuss usa ta diri sa may mga national issues, dahil mo patighog ta sa itong mga local issues. Wa pa na to may sgutig yung maayo ning flood control projects mahigala sa 7th District, petindaghan na ba? Labi na ka ng malabuyok mga sukintig paminaw. Akong great si Ma'am Nars Amistad, nga taga Malabuyok. O niya, kumusta da Ma'am Nars, ha? Ma'am Nars Amistad. Layo kini inyong lugar, ganahan ta kung adto perta layo asagil buyag. Murag mo gasto tag usa ka adlaw nga mopadong ta didto nya mo balik. No? Muna nga ang kining mga taga media nga niya sa Cebu City, di na kay makasusi og unsa ba ng mga projects nga naa diha. Ang kanunay nga mabalita nga naibaha yung grabe kini Cebu City, Mandawi City, Talisay City, Lapu-Lapu City. Kini Malabuyok di man kayo pero dako sa mas dako ko sa budget dito day. Sila kinadak-an ha. 123 kilometers gikan sa Cebu City. Kapin pa, 132 kilometers kapin. Unya mo biyahe ka dito, mga 3 ka oras kapin. Unya ma-traffic pa kasming Danilya, budget yung kag mga 4 ka oras. 4 pa 5 pa usahay. Nakibutan talag 4. Nya pagbalik nimo 4 ka oras, wa na, 8 hours na humana imong duty kay. Ato lang yagi katawa mo padatag dito
investigative reporters nga mo adto mahigala bida maka-file og overtime. Mas di pa tayo mo adto sa unahan. Ari sa tamay gala kay nahuhungihong man og maayo nga dunay laing kudita nga mahitabo diri sa Senate. Kay una karon mahigala nga administrasyon ni Presidente BBM, ang unang Senate President si Subiri gipulihan ni Chis Escudero, o nya karon gipulihan mahigala ni Tito Soto. Ikuditan la si Chis Escudero, gipulihan ni Senate President Tito Soto. Karon si Soto medyo duna mga higalay mga hongi-hongap kuditahon na pod. Purbidag mahitabo na mga higala bida makaingon kag si Soto may pinaka usa ka semana ra nga Senate President. Pero tanawon ni depende ni kay og dili makakuha ang pikas kay kanagod sakto man naging lakson. 15 sila nga ni support ni Soto, siyam kabuok ang naa sa minority led by Senator Alan Peter Cayetano. Kana siya nga margin gamay kay na. Gamay kay na. Ngano man ug makakuha lang sila og tulo, di igualis na. Ug makakuha pag-usa, makabira pag-usa, di daog na. No? So mo na gitan-aw, tanaw, kini 15 kabuok ning ni support ni Soto. Oh, tanawon to, 15 kabuok ni sila. Now kining 15 ang ni support mahigala pod ni ang nasa minority siyam. Asa man tong siyam dong? Pwede ba ni siya matunga na to dong? Nga ang sa pikas ang 15, nga sa pikas ang siyam? Pwede ba kano? O kana leadership change. O kini. Ang minority, pwede ba ni ka tungaon to ning atong screen? Ang pikas majority, ang pikas minority. Sige kano, pangitay ko ng pamaagi dong kasi lara ha. Gamay lang kay parato lang ma-explicar mga sukit tig paminaw. Si Senator Ping Lacson may miingon nga gamay kay na nga kuan. Gamay kay na nga margin. Unya unsa may implication kini dong? Sakto dong. Very good dong. Names. No? Oh. So kini 15 ang kang Soto, unya dunay naa sa minority ron, lead by Senator Alan Peter Cayetano karon, nga siyam. Now, kung magkudita sila, nga ilang pulihan si Soto, kinahanglan sila, kining siyam, kinahanglan sila bukuhag upat ka mga senador. Kay kung tulura ilang makuha, maigwalis naman. 12-12. Oh. So, kinahanglan sa mukuha og upat ka senador nga makabiras sila des pikas. Ibutang ta lang kisa may ilang posibleng mabira. Kung si Alan Peter Cayetano maoy ilang pilion pagka Senate President, malagmit, mabira giniya mahigala si Pia Cayetano. Kay nagbuwag man si Pia Cayetano ron og si Peter. Si Pia di as majority, si Peter di as minority. So panalitan og si Alan Peter Cayetano maoy mag Senate President, malagmit, duols tinuod niya si Pia, bubutag niya. Iksuon ko niya na, okay. Nan karon kung madana, di na napuo na sila. Kuang pagtulo, aron mo daog. Nan panalitan kung makuha nila ni si Ibutante Jinggoy o kini si JB Ejercito, kay nagbuwag man po ni sila. Ibutang tala, ambot na ka makakonvince baka si Jinggoy. No? Ambot na makakonvince baka siya, no? Ni JB. O panalitan makonvince niya, di naanay usang madapon sa pikas. Unsi na, kanan doha ka bilyar. Kay package man doha ka bilyar. Wa man ni mahigala magbuwag si Camille o si Mark. Package man ng ila. Silang duha gyud dito. Nanog ma-package po ni mabiras pikas, daog na. Nya karon kini mga senador mahigala medyo nag-alboroto sa ning uban ani. Ngano man kini kong hitabuan makiging kini kong senador ka, concern kay ka sa imong dungog. Concern kay ka sa imong credibility. Mabita na nga sadang na-mention na ang name ni Chis Escudero o Joel Villanueva. Medyo mo ito na himong triggering factor. Nga doon ay change of leadership. Kaya di man gusto mong senador nga malain ang atong dungog ani sa atong Senate. Atong i-maintain ang atong dungog sa Senado. Di tanang naibahid sa korupsyon. So lahi man nila kay tungod national manggod in scope ang Senate. So concern sila kayo. Ilang ipulihan si Chis. Niya karon na-mention man po ang mga ngan dito sa ubos. Daghan ang congressman nga na-mention. Labaw na na-mention may Gras Martin Romualdez og na-mention Saldico apan way nahitabo sa lower house. Straight to the point. Way nahitabo sa lower house.
Diha nang laay ron, ha? Naunsang hitabua mga higala. Medyo dunay kakulian ni napita. Muna ato ni analasaron og mayo. Kay medyo dunay kakulian. Pag-mention sa nga ni Chis Escudero o ni Joel Villanueva, tayog ang sinit tay. Tayog. Unya maingon sila, ay ni angkon mo po si Chis nga kanana ang nakadawat siya kay yaman tong amigo. Si Joel wa man mo angkon day. Nya sa pikas bahin, pag-abot dito mahigala, naapil man Joel ani. Kusog man kayo mahigala ang kwan. Kanana ang tirada. Di kung tinuod na mahigala si Joel kinis Jinggoy, di manubag sila. Pero si kinini ang Martin Romualdez Saldico nga na-mention pod, og sila po'y dool tinuod yun because ang budget to agikan mga higala sa lower house. Sa ako nang gingon under Article 6 sa to 1987 Constitution, exclusive power of Congress, particularly in the lower house of Congress, ang ila mga higalang aprobar sa budget mga sukintig paminaw. Straight to the point. O mabita hinungdan, nga di lang nga mga diskaya mo ini-mention ni Martin Romualdez o ni Saldico, hasta may si Tubichanco nga dapat imbestigahan eh. Karon ni apoy bagong congressman nga batan-on day sa Barsaga. Nga naman, because ako nang ingon, sila maoy nagkontrolar dili mahigala sa lower house. Straight to the point. Ila mahigala tong sila may nagmaniobras budget, ha? Nganon di man sa maimbestigahan, mo ni dakong pangutana. Straight to the point. So mo ni nga talandugon sab kayo ang leadership sa Senate in the kay ang Senate ba concern kay sila og mga issues nga makatandog sa ilang credibility sa Senado. Karon bag-o pa lang nalingkos Tito Soto, natandog man dayon ang credibility sa Senado. Nganong natandog? Tungod mahigala ani ining panghitabo ining Bryce Hernandez. I don't know og ila ba ni mahigalang enough ba ni nga makahimo og kudita gyud or unsa ba ka depende. Ha? Muna nga kanana ang isig tag-ubwar gyud ni mga higala. Kay kining balikon ko ang kay Tano mahigala nagbuwag man si Alan Peter sa minority, si Pia sa majority. No? Atong balikog kanto dong tanawag ko dong atong analisaron dong names ang minority ug majority. Tao nagbuwag si si Alan Peter og si Pia. Nagbuwag si Jinggoy og si JB. Unya ang duha ka Villas nga mga tahimik, ha? Package man ni mahigala, package man to man Pikas. Kaya bang mabira sa Pikas? Mo ni dakong questions. Ha? Mo ni dakong question. Unya kini magud mahigala, very important mga kaigsunan kining ilang ang numbers ani, mga implications ani. Because kung dili matandog ang leadership sa Senate, although di pa ta makasiguro gyud, no? By 2025 at 2026, February of 2026, pag-file og kaso, another impeachment case against Sara Duterte with Soto's leadership, nga siya may Senate President, tuloy-tuloy ang impeachment, ani? Tuloy-tuloy na. Kaya lahi matungkan Chis, nga nalangan-langan man, Chis, nga ayaw sa, pag ingon anig, ma-file o balik, forthwith proceed. Yung Soto, okay, forthwith na dayon, ha? Soto pa imo may gala, di magani hapit maminaw Supreme Court. Ato ni tagaag pagtagad mga sukid tig paminaw gyud. So unsa may implication ani panalitag madayon ang impeachment kining siyam ka mga senador. Kining siyam ka mga senador enough ni nga maka paabsulto ni Sara Duterte mga sukid tig paminaw. Kung kining siyam ka mga senador maghugop nga maugi na ilang baruganan, dili makonbikto si Sara. Kay kinahanglan man ang pagkonbikto mga higala, kuwang man sa spikas, kinsira man. Ang pagkonbikto ni Sara Duterte panalitag madayon ang impeachment by next year, kinahanglan kag 16 ka senador. Because kinahanglan man og 2/3 votes, mga sukid tig paminaw para irok ni Sara Duterte. So karon di pa ni masiguro na to. Og makabira uroy sila sa pikas og usa, bisag usa lang or duha, konbikto Sara. Pero nag-voting ani malagmit man makabiras pikas mo depende magtag og war ni. Kay kanang siyam kabuo karon, kung ang ilang posisyon kanang siyam karon, Chis Escudero,
Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Alan Peter Cayetano, Aimee Marcos, Rodante Marcolita, Bungo, Ruben Padilla, Bato de la Rosa. Kung kanang siya mo barog gina sila nga maghugop sila nga minority ta, barugan na tong ato. Dili makonbikto sara. Pero kung magkabila sila ron, duha ra ba ni karon ang duha ra ba kabog target si Joel o si Jinggoy. Si Joel o Jinggoy o di mo kaso diri ha. Kay ngano na appeal mo sa flood control. Pero og i-negotiate na nga, dili na lang mo appeal mo sa flood control, ari mo sa pikas ha. So enough. Kung mobalhin si Jinggoy sa pikas o Joel, konbikto sara. Straight to the point. Mao ni mahigalay duwa daron. Pero depende na kay basin og ang minority may makabira. Kay di man mo masiguro kini si Mig Subiri Landaan day taga Mindanao man. Di mo masiguro og mo butar ba gyud mahigala conviction. Kining duha ka mga Villas, wa ta masayod kung panalitan impeachment na hisgutanan, lahi na po na ang isyu. Lahi na po nga baruganan. Pia Cayetano, basin og lahi nga isyu ni mingon sila nga sa flood control lahi among baruganan. But sa impeachment lahi sad. Malagmit may ana. So muna nga crucial kayo ang leadership karon sa Senado. Very crucial, no? Mailisan ba si Tito Soto o dili ba? Dakong question na. Now, concern man sila sa credibility sa Senate. Concern man sila mahigala sa reputation. Nya karon medyo natandog man ang reputation sa Senate. Gumikan mahigala ining investigation nga si Engineer Bryce Hernandez gihulaman sa lower house nya wa na ibalik. Unsa may mga implications ani? Straight to the point. Now, atong balikan mahigala. Very crucial, no? Ang leadership mahigala sa Senate. Onya, kinini ang si Ping Lacson mismo, maoy na mahayag atol sa usa ka press conference nga iyang gi-advisean si Senador Tito Soto nga mag-amping o mag-kuan gyud sa iyang pagdumala ron kay basig siya mo isunod nga kuditahon. No? O si Lacson mismo miingon nga gamay kay na nga kuan very slim ang biya sa 15 og siyam. Gamay kay na. Kay kibaw baya ka nga naay uban diha nga dili package. Butang ka lang kay Cayetano ang iyang igsuon tas pikas. Nya kini Jinggoy ang igsuon tas pikas. Wa ta mahibaw kun say kuan. O ga uban pa nga naa diha mga sukid tig paminaw. Kinisla si mga Villas. O uban pa kini pong mga Tulfo package po ni sila. No? Unya kining isgutanan gud mahigala ining corruption ron ining flood control bida. Muna, ipagawas ang diha o kinsay maligsan-ligsan. Mismo kini mga senador, kinsay ni dawat dinha og mga donations. Karon ang gawas pa ni ron mga higala. Ni amay mga pictures og ni aman mahigala di ay invitation gani nga kini si Tulfo, kuan man day ni. Kumpare man day ni mahigalang Alan Kirante. Og daghan pa to ilang mga pagtambong sa kasal adtong kuan. Para nang luhod sila mga higala. Managkumpare man day ni sila. Og kini pod si Soto og si Speaker Romualdez, kumpare po sila. Kumpare man eh. Ha? Kay sila man di ay mo nang luhod po katong Aljo Atay di dayken. Ano? Managkumpare. So, kini ni ang atong tagaag pagtagad yun ni mga sukin tigpaminaw. Si Lacson miingon nga gamay na nga kuan. Gamay kay na nga biklunon. No? Dato paminawon sa si Ping Lacson, gamay lang. Sige dong. Kani iya pamahayag ni Ping Lacson para maanalisar na to. Sige. Okay, sige gamay lang ha. Sinabi ko kay Senate President, sabi ko 15 tayo, siyam sila. Huwag mong mineusin yung 9. And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. No? Tratuhin natin sila, ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the 23 other senators. Dapat yan, and he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no? Na hindi po pwedeng Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung 15 against 9. Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuko, no? Kaya yung naging biruan nga dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi 2 beses ng majority leader yan na nakupo yung kanyang Senate President. Aminado naman siya eh. Kaya ito si Senator Alan Peter gusto niya i-volunteer na mag-majority leader si Joel.
kay Senate President Tito. Pero sa dun sa naging complaint These are kahapon. light moments lang ito. Pero dun sa Yun ang Okay, sige, gamay lang ha. Balikan to dong, rewind gamay dong. Kaya to nalitsan og dugang ni iya mga pamahayag. So, pagkaroon ang mga huhungihong dahil doon change of leadership, ang Senado, fake news ba na o dili na fake news, doon na ginanggawas. Nga mga istorya, anak, mahigalag, doon na mga plano. In fact, si Ping Lacson, taas mo guni sa mahigalag, mga connections, ang intel aning Ping Lacson mahigalag, kita ka ng iya mga expose gani. Mabayta na ingon ko nga, willing ta mo hatag og benefits of the doubt ni Ping Lacson because siya mahigala mo nag-expose ato mga engineers kadtong duha si Alcantara og si Bryce Hernandez nga nangapildig tag 300 millions casino. Straight to the point. Niya pailain nga mga BGC boys, kining mga Bulacan group of contractors. Kining mga district engineers nga nangapildi sad og 950 million sa casino. Isos Ginoo ko. Straight to the point. Liman ka na mahigalag mapildi kag hapit usa ka billions casino. Asa man taon ka anak kwarta ha? Ha? Sumo ka na mga higala nga medyo tan-awon ginanapita. Ha? Si Ping Lacson man mao nagkuha na ngano man taas man si Ping og mga connection day. Remember nga PNP chief ni kanito. Unya naa ni sa intelligence network ng ni Ping mahigala kay kuha na iya. Siya pa mo'y leader kaniadto dahil sa PAOK-TF katong Presidential Anti-Organized Crime Task Force. PAOK-TF to. Kinumdum ko sa una may gala naka-appeal tag press conference ani katong nadakpan to sa Spilinyo day. Kinumdum mo katong tulis og kidnap ni Regan King. So nakuha to na si Lacson at the time. So dili nimo ma-underestimate ang knowledge ining Lacson may gala with respect sa mga intel. Maghisgot ka may galag intelligence operation, dili nimo ma-underestimate ni Lacson. Pag abot sa legal, pag debate na medyo alkansi sa gamay, kung abogado mo iyang ikabangga. Sama ni Alan Peter Quitano, medyo palanganin siya. Pero may hisgot ka may galag sa mga intel, pag gather mga information, medyo taas-taas si Lacson sa og mga kaibaw, ana. So siya mismo may nagsulti nga iyang pa kung si Soto nga pag kuan diha, basig ikaw mo sunod nga ikop. So, ikaw sunod ko ditahon ning kalakiha. Bebe atong balikan dong si Lacson may gamay lang. Sige. Sinabi ko kay Senate President, sabi ko 15 tayo, siyam sila. Huwag mong mineusin yung 9. And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. Tratuhin natin sila, ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the 23 other senators. Dapat yan, and he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no? Na hindi po pwedeng Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung 15 against 9. Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuko, no? Kaya yung naging biruan niya dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi 2 beses ng majority leader yan na nakuko yung kanyang Senate President. Pinado naman siya Kaya ito si Senator Alan Peter, gusto niya i-volunteer na majority leader si Joel. Kay Senate President Tito. Pero sa doon sa naging complaint These kahapon. are light moments lang ito. Sige dong. Okay. Okay. Mao ni mahigala, no? Ang mga panghitabo nga nakuha mahigala, Lacson may nag-float ana nga mga information. Na unsa man mahigala hitabo nga si Soto medyo ni aslom ang naong sa ubang mga senador. Kay concern kayo sa reputation ang Senate. Concern kayo sa ilang credibility. Unya ang nahitabo mga sukin tigpaminaw, mabita na nga pagka-mention sa mga nga ni Chase na mention, gipulihan si Chase, oy. Pero ang mahigala ni Romualdez nga na-mention, astang kang saldi ko, wa gyud. Ta saldi ko, inlargan sa Amerika. Ato lang ni Agi katawa-katawa, ha? So, wa matandog ang leadership dito sa lower house. Wa matandog. Unya, gawas pa ni ana, mga kaigsunan, gawas pa ni ana. Ang medyo aslom ang ubang naong subang senador, sa diha mga kaigalaan nga kini si
Engineer Bryce Hernandez. Ano tabo mo god? As na ba itong picture ni Engineer Bryce Hernandez, dong? Bataa pa ni mong engineer day, pero sus ginoo ko. Kabata pa kay pero mapildi ng 300 million kasino? Unya, asa man ka mangita ng Engineer Bryce Hernandez? Wa pa ni 40 anyos day, 37 years old, no? Mapildis kasino og kini ni ang 300 million. Unya, kanang idara mahigala, isus, ang iyang salary grade, makita man ito, makwintada man ito na. Unya, makapalit kag Lamborghini. Pastilan. Ngilngig ni, nga maong district engineer, mga sukid tigpaminaw. Nya, kini si Hernandez, atol mga higala sa Senate Blue Ribbon Committee investigation, gikontempt ni under sa leadership pa ni Senador Rodante Marcolita at the time. So kay contempt man siya, i-detain siya diya sa Senate. Sa to pa ang legal custody o ang physical custody nasa Senate. Karon mahigala kay gihulaman man sa lower house. Pag huwam sa lower house, of course, as a courtesy mahigala sa co-equal chamber. Kay co-equal man eh. Co-equal chamber ang Senate o ang lower house, ang House of Representatives. Congress na ang anak nila, dunay upper house, House of Senate, o ang lower house, House of the Representatives, no? Okay. Co-equal ang ilang power. Co-equal chamber ni sila mga higala. So gihulaman si Hernandez nga tuan na detain sa Senate, gumikan sa contempt order, gihuwaman sa lower house. Sa tubag gihuwaman sa mga congressman. Okay? So dito to sa mga senador, ang mga senador may nagkustudiya niya, gihulaman sa mga congressman nga amo sa nang hulaman dire kay nami investigation aron makasulti dire. Pag abot dito sa lower house atol sa investigation, nagyaw-yaw mo na dito mahigala nga appeal ko no makigilan si Jinggoy o Kenneth Joel Villanueva. Straight to the point. Dito na mahigala. Muna nga si Jinggoy anang adlong Lunes, safe pa kayo siya. Paspas kay mga panghitabo ron, safe siya pag Lunes, pag Martes wa na. Gumikan sa testimonya ining engineer Bryce Hernandez nga dunay Lamborghini mahigala nga kantidad og 30 million kanang Lamborghini, nga sakyanan mga sukid tigpaminaw asa makamangita anang taga DPWH nga naaan ng maong klase sa sakyanan. Hinoon sa bagay dili gani sa Cebu gani do na may taga DPWH nga do na yate. Yagi tala ni kato katawa. Now unsa may nagkadakong insulto o murang kisdong ang naong sa mga senador? Gumikan kay sa dihang gihulaman si Bryce Hernandez, Engineer Bryce Hernandez dito sa lower house sa ila pong House Inquiry in aid of legislation kuno. Nisulti mga higala dito, daghan siyang mga gipang yaw-yaw dito, ug siya may niingon nga di na ko mobalik sa Senate, ayaw ko niyo ibalik dito. So siya may nagbuot nga di na siya ipabalik dito sa Senate. Karon, unsa man nagdili mapabalik sa Senate nga under custody man siya sa Senate because ang nagcontempt niya ang Senate man. Mutupitin debate na dito mahigala nila ni Senator Rodante Marcolita, sila Senator Bato, nagtindog na dito, sila Senator Alan Peter Cayetano, hasta mahigala si Lacson Sad, ni Barog sa dito mahigala. Kaya nga naman, nisugot man mahigala si Vicente Soto nga di na mo balik sa Senate. Mao po ni kuyaw ining mga congressman o manghuwa mahigala og witness, di naman la iulit. Nya crucial man kaayo mga kagalaan. Ang usa ka witness, ang iyang legal custody, that is a different hisgutanan ha. That is one thing. And the physical custody is another thing. Mao gini tan-aw nun. Ngano man, tungod ining ilang mga style din ha, pananglitan og dili nila ibalik si Hernandez sa Senate ug ilang ibutang sa lower house. May gani kay ilang ibutang na lang dito sa Pasay na lang city jail din no. Kay ang witness importante ang iyang physical custody tungod kay delikado man og diktahan po ni dito kung sa isulti. Diha naman ang laay ng napita kay. Mo nang si Senator Bato de la Rosa kisikisig sa ngano di man ibalik dito sa Senate nga ato man ang witness. Ang gahom
ang legal reason nganong i-detain ka na si Bryce Hernandez because of the order sa Senate. Ngano man iyong hulaman, di naman niya iuli. Unya, si Bato mahigala kisi-kisi siya kay kung tuan na nila dito, delikadong tudluan na nila dito, hunghungan unsa isulti. Straight to the point. Anya kanto po mga congressman, ingupos lang, hindi na po na may ibalik sa Senate kay mo may sulti ni Bryce, hindi siya magpabalik sa Senate kay Kuya Wansa doon na sa gipang sulti nga mga senador dito nga involved. Straight to the point. Diha na mahigala kay mobarog man pong mga senador sa may pagtuon nila, abi pa lang unsay perception sa Senate day. Wa man na sa hilabte dire. Abi pa lang ang perception sa Senate ba nga unsa man masaligan ang Senate or dili. Karon ni sulti man si Senate President Vicente Soto nga gitawgan siya ni Speaker Romualdez. Kailangan mo give in tayo ng speaker. Diha na day. So nawa day mga higala ang pagka-independente sa Senate ani. Straight to the point. Dako problema kana. Kadtong mga senador to kisdong ang mga naong, ni aslom ang mga naong. Ngano man sa to ba ang Senate under the dictate sa speaker? Straight to the point. Nga co-equal branch man mo. Co-equal man unta ang gahom. Sa to ba bata-bata na lang ang mga senador ni Speaker Romualdez? Straight to the point. Muna perceptions publiko ron. Muna nga medyo tandugonon ang leadership sa Senado mahigala sa pag-angkon ni Tito Soto nga gitawgan siya. Usa ka tawag lang ni Speaker Romualdez, ingon sa kailangan tayo mo give in sa tawag dahil tumatawag sa akin personal si Martin Romualdez. Straight to the point. Ngano inana man kasayon? Tiya mo na, ang kanang desisyon pag-contempt ni Engineer Bryce Hernandez, usa ka desisyon kana sa Senate Blue Ribbon Committee, signed by the President of the Senate at the time, nga mo si Senator Chis Escudero. Therefore, kanang pagka-contempt niya daykin is an act of Senate. Ang gihimo unta ni Soto indaykin, pagtawag ni Speaker nga ako sa konsultahon ako mga senador, unsay ilang kuan ani. Ngayon mo decide sa dayon nga mo di sa kabalibad ni Speaker. Adoy. Medyo lisod ka ng ispilingon ng napita. Mawa ang pagka-independente sa Senate anang kalakiha. Straight to the point. Now, atong balikan mahigalan tong discussion no montaga. Kinini ang si Senate President Tito Soto, bida po niyang angkon sa atubangan sa mga senador na yun. O sa may kato mga senador na lipaghong sila, nga naman, sa ito pa, diktahan na lang nitaan ni Speaker, nga lahi man ta. Medyo dakong sagpa to mahigala in the part sa Senate. Usa katawag lang di ay ni Speaker Martin Romualdez, kurog si Soto. Iya magisulti, dili kinahanglan ta mo give in kay mo isulti ni Speaker. Ayay. Nawa mga higala imbes kay co-equal branch, co-equal chamber. So na under si Soto ni Speaker. So kini lipaghong hilo mga higala nga ni aslom ang naong sa mga senador. Mo na niingon si Subiri day, pwede to isgutan ni na kukos off the record lang. Kukos lang hisgutan. Adto lang maghisgot kanang way mga publiko makabati. Kay tiya mo na mga higala ng ang concern sila sa credibility sa Senate. Concern sila sa reputation sa Senate. Now, unsa man karoy reputation sa Senate under sa dictate ni Speaker Romualdez. Straight to the point. Sa ito pa kini si Soto, mabutang ni mahigala itoy-itoy ni Romualdez. Straight to the point. Kay usa ka tawag lang. Imagine, ang nag-decide mga higala nga i-contempt si Bryce Hernandez, decision kana sa Senate Blue Ribbon Committee, signed by the President of the Senate. Therefore, it was an act of the Senate. Karon tawgan lang kag usa ka tawag lang, imong personal nga nadawat ang tawag, ni okay din ka? Aslom kayo ang naong sa mga senador. Niining maong sitwasyon because makadaot kini sa reputation sa Senado. Straight to the point. Nga di na tayo Senate mahigala. Huyang atong Senate, hindi sa maoy gisaligan ang Senate nga magkinaunsa mahigala makabarog sila o mga issues. Unsa ba ding under the dictate man ni Romualdez? Straight to the point. Sa bagay, managkumpare man di ay.
kini si Tito Soto o si Romualdez. Asa man tong kasal nila ni Kwan dong names. Katotoan kang Aljo Atayde. Nga sila man din kuyuga dito. Nanggawas man ni mahigalang maong Kwan. Pero ngilad paminaon nga ang Senado mahigala bida. Diktahan lang sa Martin Romualdez. Kaniyo. Atong tanaw na. Tanawa. Nagisirkulan ng duha. Si Aljo Atayde ni yung asawa si Maine. Nga ni Asla, managkumpari mo di ay. Sayon na kahit kinauganay day nga, okay. Kinini ang pre. Di na mo ibalik si Hernandez sa inyo Senate pre ha. Sa laktod nga pagkaistorya mga kaigalaan, mas didapig, mas disugot si Tito Soto sa mando ni Romualdez kontra sa act sa gihimo sa Senate mga sukit ni paminaw. Nakana ang legal custody na sa Senate, but ang importante man gud ang physical custody. Ngano ang importante man kung tuwa mabira sa lower house basig diktahan nila day. Mao naman na roila ay daron. Amo man ang importante, so ilang gisabutan ngadto sa Pasay. Gikan sa PNP Custodial Facility ngadto sa Pasay City Jail. Karon si Lacson ay muda karon sa Senate Blue Ribbon Investigation karong Huwebes. After ana asa man dadon si Hernandez. Mo na dakong question. Kay basig si Lacson day og napo ni kaugalingong baruganan si Lacson. Unya moingon si Lacson after ani diri na sa Senate ato man ni. Under ni sa atong custody, of course ang iyang physical custody ato. Hulami lang ninyo kung gusto mo huwam. Pero iuli ninyo. Diha mga kagalaan dapita medyo dunay kakulian si Senate President Tito Soto. So kadtong ubang mga senador dito mo alboroto sila. Kaya nga naman diktahan lang sila mahigalang Speaker Romualdez. O unsay gusto Romualdez mo sunod di ay si Tito Soto. Unsa man na nga klase sa perception sa mga tao ron ang atong Senado under the dictate day. Pwede ra day mahigalang hunghungan ni Romualdez. Unya ang worst ana kay si Romualdez nga moy ni honghong mao karoy numero 1 kriminal. Og imong analisaron sa sisaldi ko og imong analisaron ang gisulting Toby Chanko. Ano man sila maoy nagmaniobra sa budget. Imagine ka diktahan lang ka ang katong angay imbestigaron. Nga gisulting Barsaga, Congressman Barsaga, ang unang manubag ni Romualdez. Ang numero 1 ang manubag mga higala mo'y mudikta sa Senado. Kanya ato lang ng gagi katawa-katawa pero medyo lain kining paminaon ang dungog sa Senado. Lain paminaon ang dungog sa Senado nga di ay pwede ra mga higalang diktahan under sa dictate. Muna nain ang gawas nga mga memes pa day ba? Nga si Tito Soto iro ni Romualdez. Kani ato lang ng giagi katawa-katawa ha. Pero kanang hitabua mga sukid tig paminaw dili mahimo unta. Unang ingon si Kwan paspas kay si Subiri na kaingon day nga ato lang hisgutan sa kaukos. Dili ni angay Kwan nabutyag na hinuon in public kay mura man siya og garbo lang siya mahigalang ni Sultis Tito Soto nga itawag na to si speaker di ta maka balibad ni speaker. Why problema di ka kabalibad ni speaker kay kumpare nimo pero sangan nga ikaw may presidente sa Senate imo inonday nga ako sa di mo guni akong kaugalingon. I'm speaking not anymore as personal nako. Kini siya nga hangyo nimo act of the Senate man ako sang konsultahon ako mga kauban sa Senado okay ba sila day? Og ako lang unta okay ra. Pero sa taman ang Senate kuan maguni kanang desisyon maguni sa Senate di man ni desisyon lang nako. Ako sang konsultahon kay kinini ang para maklaro na to ni. Wa man. So si Tito Soto di ay mahigala mukurog siya ni Romualdez. Ang kuyaw aning kalakihan unsa may ito ma-expect sa Senate. Ug ang Senate mga kagalaan nga mauntay gisaligan. Concern sila sa lang reputation mo. Bitay lang ilisan si Escudero tungod sa perception mga higala nga kinini ang si Chis mahigala na appeal aning flood control project. Pero na-mention ang mga leaders sa lower house lakip si Martin Romualdez wa matandog.
Ang sa Senate may natandog, unsa man eh. Ha? Sumuni ang dakong kwan. So, masabot na to nga hadlok silang tanan ni Martin Romualdez. Straight to the point. Unsa may saligan sa publiko aning kalakiha karon ug ang Senate mahigala di na makabarog sa iyang kaugalingong mga tiil. Kay na under the dictate na mahigalang Romualdez. Tiya mo na. Og tan-awon ba nimo ron mga higala? Daghan mga red flags ha? Ha? Tanawa lang gudaan, kana lang gudaan si Romualdez. Si Romualdez mahigala congressman sa 1st District of Leyte o nahimo sang Speaker of the House. Ang iya mga higalang anak, congressman po indekin. Asa ba ka mangita na? Yang ngano may nakatandog na? Ngano may naka-afford na? Inana kagamhanan si Romualdez ron. Ang iyang anak, mao mga higalay congressman pod kay maoy representative sa Tingog. Nya karon ang Tingog party list kay doon na may mga seats nga naade-aday. Ang sunod mga higala kay kini magong iyang asawa nga si Yeda Romualdez. Humana nakalingkod na ni Indekin og siyam na katuig. Ha? Kaya ang congressman doon naman sila mahigalay limit. Term limit man. So, unang pagka-congressman mo, 3 years. Another 3 years, pwede ka pang kadagan. Another 3 years, pwede ka pang kadagan. So, salaktod, makaserve ka og 9 years. Then, i-break na siya, kay aron nga mahatag po sa uban. Daghan gud ta mga Pilipino, 120 million gud ta kapin. Ha? O dulan sa 120 million. Naunsa bang pagkahitabo may gala nga si Yeda, asawang Martin, human sa siyam katuig nga pag-serve. Karon, serve naman sa balik kung himo unsa sa congressman balik. Ngano man kay kuno ang nominee, ang mga nominees mga higala diha sa Tingog Party List nang resign kuno. Nang resign o di pa resign? Mura kuno hay ni day ba o kana na ang so na resign man so na nahat og saka si Yeda. Karon padayog lingkod. Siya rin nakahimo ana mahigalang congresswoman. Nga human sa siyam katuig nga naglingkod pagka congresswoman. Karon nagpadayon og lingkod. Congress karon tulo ka buok sila sa ilang immediate family landaan si Martin, iyang asawa si Yeda og ang iyang anak. Makaingong kag sana all. Unya na ay nakapalag ana ron. Grabiha day og ako mo oy kuan na day no. Grabihan na mo eh. Kanang imo nang ingon ba total si Martin na naman congressman man siya, speaker pa gyud. Ang iyang anak na naman sad. Bisag si Yeda gipapahuway lang sa tagamay. Aron ba lang ba nga matuman gyud ang balaod ba? Kay ang balaod mahigalan nag-ingon man nga 3 consecutive terms ra ka. Ha? Unya mingon man higala nga sa Tingog Party List ang katusunod nila nga nominee day ni-resign man kuno. Nya sunod po ni-resign so wala ko ni mura nabutang pa kuno nga wala koy mahimo kanang resign man sila. Unsa man to nang resign sila o gipa-resign sila? Paita mga sukin tigpaminaw eh. Gisircumbent mambalaod aning kalakiha. Ha? So ni-resign ko no aron nga makafocus sila sa ilang posisyon. So by succession siya na pod mo eh. Balik sa lingkod by succession man. Moro bag si Idol Boyki ba? Idol Boyki, good morning mo diha. Salamat kay sa tong Idol Fun Run, first Idol Fun Run ha. Bida ka successful puriya buyag. Atong gi-congratulate sa Idol Boyki o ang atong kinitibok ang IFM team sa pagpasiugda atong maong kalihukan atong milabay nga Domingo. No? Na si Idol Boyki magod kay ni sign mas father lagi kay katong ang father very, very valid reason. Atong KBP President's Father Filmar unya Castudis nya tuwa naman sa Manila kay gi-promote siya sa kining Catholic bitaw nga kwan kana sa ilang network bitaw day. Siya na maoy kwan ron, siya na maoy manager dito sa Radio Veritas. Nya mas dako ang iyang posisyon ni Father Filmar ba. Kay under naman yang tibok Asia day. So na promotion tong iya. So wa naman sa Cebu
So ni-resign si Father Filmar. Pag resign ni Father Filmar, nahimo ron si Idol Boyki og chairman sa KBP by succession. By succession. O mag-election panalitan, butuhan sa Idol Boyki, mahimo na po siyang chairman by election. So karon by succession eh. So kinini ang mabutang na to mahigala nga sa KBP, mayo kay na ay vice president nga ni Saka og na ang makalihukan na kuan gyapon na implement gyapon. So muna nga kanana ang mabutang mahigala nga dili lalim na sa part Idol Boyki, siya nakasunod sa mga trabahoon ba. No, kay no sa resign man to. So okay na, no. Nagmabutang mga higala nga dili lalim ba, nahiro pa sa Idol Boyki anak diri sa KBP. No? Unya mao man ni tabo ni Daday sa nga sa unta pa resign naman sila katong tulugo ka pag resign day. Ang number 2 nga namin si resign, ang sunod po ni resign po ang number 5 ni resign. Nya ingon si Ida, ako may number 6 na napugos na lang po ko nga ako na naging mulingkod pagka congressman na po. Mahuman nga termino ni Ida mga higala, 12 katuig siyang lingkod isip congresswoman. Nga di naman ni muhawa siguro niyang pumaha. Agi delikadisa lang tapon inday kin ba yata tong inan Martin nga day kanang sige lang day 9 consecutive years naman ka. Ato lang i-break lang kaya ron yung tuman na itong balaod lang. Total itong anak na naman nila. Gusto mo sa siya nga, siya na dito, yung asawa na, yung anak na ala, i-appeal po na imong mga apo. Unya, nabay nakapalag na, wa. Nabay nakapalag, wa. Unsa may perception sa mga tao ron, hasta si Senador Soto, nga maoro'y presidente mahigala sa Senate, under ni Martin. Matalinong komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Straight to the Point. Okay, alitas tundugang pa mga issues mga kagalaan. Gikans nasyonal at ulaning bahin-bahinon, alita sa lokal. Ni mga higalay, katong pirmiro, 800 million to mahigala tong kwarta sa National Housing Authority, wa mahatag sa mga benepisaryo sa audit. Kay kinini ang unsaon taman mahigalang wa man mosugot si Governor Gwen Garcia nga hatagan ang mga subuanon adto. Kay niyang gusto nga ipa-download gyud sa Kapitolyo ang kwarta. Straight to the point. Aron o ma-download siya na mo'y bida, siya na mo'y hatag. Wa man mosugot ang NHA kay mosupak sa ilang mga lagda. Ang mahitabo, NHA may mga hatag, kay ilang man ang kwarta sa NHA, mukuyog lang. Kung kisay gusto mukuyog, mayor ba ka mukuyog, kuyugi lang mininyo ni panghatag. Pero dili sa ingon nga among i-download ninyo kamo na yung manghatag. Kay kini mga politiko, mo na ba yung manghatag? Sa ilang mga higalang ipasabot sa ilang mga tao nga, ilan na lang kwarta. Moto'y una, sus karon na sundan mahigala, lain pag yung isyo. Kay kato audit man to. Kaning lain day 100 million sa pindakin. Mahitungod po ni sa El Nino. Katong El Nino nga hinabang para sa mga mag-uuma. Wa pod mahatag gibalik mahigala dito sa National Treasury ang kwarta. Purbida tos Gwen. Unya nagpa-press man siya sa iyang pagpa-press conference mga sukin tigpaminaw. Kini ni ang niingon siya may daghan to sa mga issues nga gipangsulti, usas mga issues nga gisulti. Medyo nalangan-langan na taan ni gamay sa pag-take up, pero sige lang kay lahi maning ato po mahigalang diskusyon. Niingon si Gwen, pas mahigon ni atong hagitos Governor Gwen Garcia nga iyang panganlan. Kay matod pa ni Gwen Garcia, doon na kuno'y magsigig link niya sa mga issues. O kining magsigig link niya sa mga issues, gitagaan kuno kini, o Land Cruiser ni QM Builders. Ngilngi ganon, kaingon ka mahigalang, kuyawa gida ining QM Builders kung maohon. Kanang Land Cruiser nga bulletproof, pagyud kuno mga sukin tigpaminaw. Land Cruiser nga bulletproof, mo'y gihatag ko nung ining usa ka opisyal sa gobyerno. Na nga itong pangutana, kinsa man na Gov Gwen? Kinsa ka ng opisyala? Diya ka makaingon mahigala nga kinini ang
ngilngig day capacity gyud ng QM Builders kay manghatag ni mahigalag na ihatagan og sakyanan, manghatag og Land Cruiser bulletproof, ipanghatag lang na ni QM. Pila may kantidad ang Land Cruiser karon indekin? Posible na ana sa mga 4 to 5 million. Ibutang ta 5 million. Og imo nang ipa-bulletproof kanang latest nga Land Cruiser, mo dubli pa na ang kantidad ana. Imong ipa-armored. So kung imong ipa-bulletproof na mo dubli man kantidad, mo abot mahigalag mga 8 million to 10 million ang kantidad. Kay panalitan mo tatag 4 million na gina sa mga 8 million og mo doble ang kantidad og ipa bulletproof. Mao ni ang giingon ni Gwen nga dunay usa ka official dinhi sa Sugbo nga gihatagan mahigalan ni QM Builders og bulletproof nga sakyanan nga Land Cruiser ang color gray. Straight to the point. Mao na mga higalang 5.7 million day ang Land Cruiser. Mahala day no. Mo din ang mga ngilngig kay nang maka Land Cruiser kaki kita aning kalakiha di kita Land Cruiser ay di ta mobalhin pagka kontraktor. Liman ka na, mo isulti ni Governor Gwen Garcia. Kay sweeto man ni si Governor Gwen ni QM. Kay ngani do naman to mahigala iya man gipanghimakak do sa kaila ko ng QM oy wa sa kaila may gan diskaya. Pero kini ni ang dagha may nakasulti nato mahigala labot aning QM. Iya para bagyong witkan og istorya ang QM day. Dili siguro unta ni angayang witkan og istorya kay katong usa ka politiko dito taga Dumanhog og may pastoryahon daghan man kuno natabang ning QM nila dito. Ha? Og dunay daghan natabang sa Dumanhog ni QM, dili ni daoto ni Gwen day. Mo na makaingon ka ngano mangidaot man ni Gwen nga mao pa ni mga higala kunoy nagtukod anang kalsada diha nga nahugma ang QM. Di ba ka posible nga iyan giunahan ni daot kay basi niya mapiit si QM dito niya mutugan hinuon eh. Atol sa investigation niya mapiit si QM dito niya muyaw-yaw hinuon eh. Muna-hunas kayo mga mag-akuri mapriso na pagsulti ko na ng tanan. Pero unahon tatagsaon takidaghaman ng mga isyu ha. Matod pa niya dunay nakadawat og Land Cruiser nga ang color gray hinatag kuno sa QM Builders bulletproof na nga Land Cruiser. Karon kinsa may nakadawat ani? Mo na tong ingon nganli kuno kanhi Governor Gwen Garcia. So tungod ana wa man niya nganli katong maong nakadawat. Unya mo na ang giingon lagi mahigala nga si Gwen suito man dai ining QM gyud kay bisa mo ingon sa wala makaila ni QM taga Dumanhog man na saro di mo kaila ana. Aduna pa mga pictures ng gawas nga do na toy unsa to kang kini mga kirante dili sa konday. No, na ipabati ko tong balita labot ana. Mao na nga kini ni ang nahitabo mga sukin tigpaminaw si Pambari 4 nga gi float sa media ang mga pangutana kinsa ka ni. Malagmit nga dili si Pam. Malagmit nga si Pam mo ay gipabati-batian. Malagmit nga dili pod mo na ko ingon nga nganli ko no. Kanhi Governor Gwen Garcia para mahibaw ano to kinsa ni gitagaan sa QM og sa kenan nga Land Cruiser nga bulletproof. Straight to the point. Kasi Pambari 4 dili man siya may gitagaan. Gi-explain man ang Pambari 4 mga sukit tigpaminaw nga wa man sa kadawat sa QM. So kinsa man di ay kini nakadawat? O maohon ni mga higala? Kay kini ni ang wa man gimuhingan si Gwen. So muna mga makamakutana tag maayo ba, no? Kay si Pambari 4 tungod kay dunay media mahigala nga nag-float sa maong mga question, iya ning gitubag. Ningon si Pambari 4 nga wala siya makadawat og bulletproof nga sakinan sa QM. Straight to the point. Dali raman ang ma-check yun mga higalagod kung tinuod na kadawat og wa. Ingon si Pambari 4 tinuod na sa gigamit nga bulletproof nga sakinan. Panahon pa na mahigala sa campaign period. Ang iyang higala nga usa ka abogado nga dili taga Sugbo maoy nagpahuwam niya. Kay tungod mahigala ato mga death threats nga iyang nadawat sa dihang nagkaduol ng eleksyon. Straight to the point.
So mo'y naluoy niya ba? Mo'y nagpahuam. Dili pa sa governor. Kaya nitabo mo gud ana mga kaigalan, kini spam bali 4 magod. Kung nakabantay mo katubi taong papirmiro niyang ari sa si Bianan DYHP, kaduha pa may magkita ani niya. Kato papirmiro tong interview niya, ikaduhang interview niya balik sa diri mahigala nga daog na. Aw di pa, ikatulo na nakita niya. Ikaduhang interview padung na duol ng eleksyon og ikatulo daog na siya. Yan ibalik sa diri mga kaigalaan og nagpasalamat sa mga listeners usab sa DYHP. No? Mo to ikatulo na mong meet ining pam. Paghuman wa na. Natay mga invitations mahigala kwan magpadamon tag reporter na nito kay naman tayo tong reporter na assign. Des Capitol si kasamang RV Veloso. Oh. So kapag ikaduhang interview actually naka-mention gud si Pam nato. Medyo nakuyawan siya kay gi-attack man sa mga kaso day. Mga cases gi-attack sa mga kaso. Unya gawa sa mga kaso nga iyang gibaga ba nag-atubang pud siya og mga death threats. Dunay mga threats sa iyang kinabuhi. Moto naka-mention siya nga maayo gani kay duna sa higala nga nagpahuam niya og bulletproof nga sakyanan. Naluoy niya mga kaigalaan, di pa sa gobernador. Kay kuyo-kuyo man. Sumutoy gigamit ni Pambari 4 kay medyo kuyo man niya, babae man mahigala dali kay malubatan taon pod. Si Pambari 4 kay numdum mo ato dito sa may kwan, dito sa may pinamungahan. Asa man to, play ko balik tong pinamungahan do nga gipawngan sa suga kani. Nabi video ani? Kani oh. Kwan ko no kanang. Kani oh. Oh, napawang ang suga, no? Mo ni. Ipagnan siya dito. Sus, mga tao nagkalibugya ko eh. Naninggit ng mga tao Duterte na noon. Flashlight, palabas, flashlight! Flashlight! Kani mo ni. Oh, balik ka suga, balik. Pero pagbalik sa suga, iskutan sa padong sakinan. Asa man to dong katong iskutan sa padong sakinan na to? Mana to, no? Asa man to katong padong sakinan siya? Okay, yes. Presa dong. Ato gi-presentong kwandong, primero motong kwano nang lamano siya, paung suga kalit. Pagkapaung sa suga, gi-iskultan sa padong dito sa kanan. Moto mahigala nga ang iyang mga suod nga higala naluoy niya, usa nga naluoy niya gipahuam sa bulletproof nga sakyanan. Dili si QM. Dili hinatag kay wa pa ni mag-governor si Pam ani. Gipahuam siya anang bulletproof nga sakyanan. Tungod ani mahigala nga 5 ka nagipaong nga suga. Oh, kay kinim gud pa mga kaigalaan, pulusay mo gud Pam dai mo diri sa University of San Carlos unya nag-law siya dito sa University of the Visayas. Oh. Wala doon na mga established po niya nga mga friends ba nga pahuam siya. Tungod ani hitabo mo ni tawa. Gi-eskortan sa padong sakyanan. Sige, audio ko no dong, audio. Oh, mo na ni. Oh, yes, freeze. Okay, step by step itong presentation ha. Sumuto nga wa mahuman ang rally dito sa pinamungahan. Uli, gipapulis Pam. Unya kay babae ko di ang kulba ba? No? Daling malubatan mahigalag gipasakaan sa kaso daghang kaso plus gihulga pag di pa enough ang kaso. Dunay threat sa kinabuhi. Mo kuyaw tong hitabo ang mga kagalan mo na nga naluoy taon niya ang iyang friend. Nya gipahuam niya gamit ani sakyanan. Kay kuyaw-kuyaw ng imong gisudlan ron. Straight to the Wow, point. kasuway na spam og dunay kontra nga kwan kay sibilyan na baya nga kwan.
flight attendant na, no? So, wasa kasuwain anak kuyaw ba mo to nag-istoryahay mo diri asa mo sibianan atong panahon na sa kuyawan ako nasudlan na turni sa nahinayak naman ta ani. Sa igo na lang kinahinayak naman. Pero nakasulti siya nga bida, may gini nalipay siya na nakapahuam niya og bulletproof nga sakyanan. Unya pagbalik niya diri adto na ni SWAT nga iyang kauban day. Ha? O mo bitaw niyo nganong ni-enter ka diha. So mo ni hinungdan nga kuan, mo ni hitabo ang mga higala nga si Pam Balik 4 gipahuam sa sakyanan sa ilang suod nga higala. Ha? Tungod anak mahigalang maong sitwasyon. Ha? Na concern ba? Mo bitaw na koingon nga kanang dagdaghang concern oy. Ato panahon na niya nga ayaw kay basig simbako lang ba? Unya ato balik ko no ang presentation ng tawar god. Mo ni no nya katong gihapa siya ba? Na patos video no nga gi pagguan hapa sila gihapan nila sa Pam. Ilang giprotect niya human ko na. Pagbalik ni Pam nila pag primero ba yung ari niya naginusara siya niya katong yung sekretareng gamayng babae. Pagsunod na yung mga SWAT nga kauban kay nakita sa atong intelligence community. Freeze adong freeze. Nakita sa PNP nga imminent ang iyang threat. Mo nandun na yung mga nagdag mga rifle diri pagbalik. Tungod sa iyang threat mahigala ni Pam Balik 4. Straight to the point. Nga doon ay nagpahuam niya sa kanan. Ako mismo ningon bitaw ay kumpiyansa ma'am. Ako sa mismo nakadawat sa kong daghang threats pero wa may pahuam lagi nato okay kisa may pahuam nato. Ato mga barkada mahigala ato within sa atong kalibel wa may nakapanag-iya og bulletproof ka sa kanan. Og naaman gani mahigala kuwang so di pa ba di pa establish ba ha pero kaning ila kay nakauna-una man sa mga lahi na may ilang batch ba mga kuan na so doon na mga pahuam gyud siya day gipahuam sa sakyanan no ato panahon na unya doon na SWAT nga ni guard niya kay gisusi sa PNP di gid katagaan og SWAT nga gwardiya day lisod na oy og dili kanang tinuod ang threat nimo kay ila pa man i-counter check sa ilang intelligence division og tinuod bang nang naa kay threat lisura na lang noon. Ako kasuway man kung doon ako'y bodyguard sa una. Ha? Sa una, dito pa bumbo radio, okay? Na ako'y bodyguard. Pulis. Ang kinikaroon na lang, nakita ng bodyguard. Ha? Ang akong gisaligan, ang ginoon na lang yun, mga sukintig paminaw. Nga mo'y mo bantay na ako. Mo na lang akong gisaligan. Pero kalois ginoo, bantayan mo sa ta. Pero, kana na ang, tinood na, nang mag-request ka o kanang police escort, hindi na basta-basta. Kaila pa nang i-check, mahigala, counter-check pa na, tinood ba? So, kaniya tinood. Pulos kito ng gidag rifle tong mga taga-SWAT nga mo'y nag-escort niya. So niadtong panahon na tungod ining maong mga threats inadawat unya amot sungong baka sa day gihulga ba lang ka siya no? Pinumungahan gipawngan sa suga. Patang motong gihapan siya escortan siya padong sa sakyanan gipapauli. Wa na lang mga higala tiwasa ang maong program. Kay gipawngan man balik ka dong kani dong. Sige atong balik kong kanay dong. Natawa para step by step tong presentation kani oh. Sige. Audio. Na selfie pas Pam. Sa mga tao, selfie. Paong suga. Nasuko ko ng kontra. Flashlight! Muna balik ka suga pero gi-escortan nila si Pam padong sa sakyanan. Muna na gi-escortan padong gawas. Ipagawas na nila mahigala padong. Butangig circle ko no dong. Butangig ko no circle dong, pwede dong. Kana pa doon gawas ma'am, tangig circle daw. Kana. Moto si Pam. Ibasakay sa kanan.
Okay, sige, fresh. So mo ni mahigala ang katutuang hitabo niya nga ang iyang murabag ka ang iyang suod nga higala ba? Na ako kung bulletproof sa kanan ako ipagamit nimo. Sige, pahuwam si ana. Mo nang na bulletproof nga sa kanan gipahuwam na. Dili na hinatag sa QM Builders. Straight to the point. So, gipahuwam na pambalik 4. Unya, matod pas to nagkuhang report, kinalan masagyon nga mo safety siya kay lisod man kay nang dili sa safety. Dunay gi-order nga sa kanan si Pam mga kagalaan na maka-afford mas Pam day. Pero ang pag-order gud na sa kanan labi pag bulletproof di na mga order nimo nga pag-order na ada yon. So karon nagpahimo pa si Pam anang maong sa kanan dili ko na lang i-detalye mo kung nakuhang report. Pag mo aboto iyang iuli kanang maong Land Cruiser. Kaya hinto na governor siya karon say pa magamit day. Amot sige pa magamit hanto doon. Kay na governor siya unya tungod sa iyang threat. Kuyaw man kayo mga kailan sa mahitabo niya. Sumuna nga gigamit niya ng maong sakinan pero ang atong ikatambag ni Pam Bari 4 kasabot mi Governor Pam nga kanang sakinan na kibaw ko na nakasulti ka na ko ana nga maayo gani kinay nagpahuwam nimo. Kinini ang okay ra na kay kinabuhi ko na nimo. Okay ra na imo gigamit na hinuman na po na sakinana. Unya klaro man sa nangan anang naa sa kananaang OR ug CR. So salaktod nga pag-istorya dili gikan sa QM Builders. Dili hinatag sa QM Builders kanang maong sakinan. Straight to the point. So dili malagmit nga kung siya may gipasabot ni Gwen, sunog si Gwen. Nadaot ang niyang butang-butang. Pero sa pikas bahin, kung dili siya may pasabot, ang atong hagit ni kanhi Governor Gwen Garcia nga, nganli Gwen, kinsa na siya? Straight to the point. Sa akong tambag ni Pam Bali 4, Governor Pam, inig-abot atong imong sakinan, iuli na na sakinan na palaway daghang istorya. Kasabot mi nganong ni nana, kasabot mi sa istorya nganong ni nana, kay doon ay mga concern nimo. Once maabot na to imong sakinan, iuli na palaway daghang istorya. Kay ikaw nga nang huwam rag sakinan, padakon ng istorya. Kato mga kawatan wa na, anad ng pangawat tong uban. Okay lang kawatan, basta kanang manghuwam, komentaryuhan lag maayo katong kawatan, okay ra sila. Ato'y katambag ni Pam Bari 4, inig-abot ato imong sakinan kay bawta sa imong safety kadi ulalim na day simba kung siya may tabo ng Pam day. Kung siya may tabo ni Pam siglin suko may mahimong gobernador, simba ko lang. Palayog pito ka laod. So man kinang safety siya but I know nga kanang si Glenn wa na dili na po na nana sad noon. Ang problema day walay problema ng Glenn. Issue lang ning ato ha. Dili po nana si Glenn day murag medyo kon man na siya. Wala ta ana pero kana ang posible ba na yung mga kontraktor ba ka doon na iban nga mga doon transactions Kapitolyo suko sa nga si Pam gahi po na ba kaya di na ba mo sugot o corruption sad ha? Ingon was Pam nga di kumukuha ng mga korap nga karon og katong mga naanad masuko sila ng kalakihan nga mong naandan ng pangwarta na wa na noon o maoy doon na interest ba mo na nga siguro agyod nga safety ka diha okay ra na nga nakay bulletproof nga sakinan nga gihulman pero pag abot ato imong bag-ong sakinan kaya nag-order mga mamay kung hibawan nga na kay imong gipahimo, iuli ng daan nga hinulaman. Kay aron nga way daghang istorya. Kay kana maka-create pod na og potential nga conflict of interest. Although wa pa ka mag-governor na anana, namang tay mga amigo ba nga amigo na tundaan before pa manghigala mahimo kang successful. So kana ilagi ng true friend gina nila day sa magtiayon. Nga ila ng suod yun ni Dr. Brian kuno nga kwan. Nga mo'y nagpahuam o sakinan. Doon naman kay mga suod. Naman po'y uban lahi man ng suod nga. Mudaghan ang imong suod kay successful na ka. Lahi tong mga tao nga higala nimo di pa ka gobernador. Kay ni ka gobernador nimo daghan na po'y makipahigala. Ana nga akong ikatambag ngadto kang Governor Pam kay nakaingon na ba taon sa pag-interview nako nga daghan nag-district sa attorney sus nakaingon gyud ko og nganong ni Inte. Ano suod man kanang politika mao naman gyud na. So akong tambag nimo Governor Pam
Gamitan na sa kinana. Okay na, kinabuhi, mas labaw sa tanan. No, unaha ang imong life. Inig-abot at imong sa kinang bag-o nga imong gipahimo, or bag-o ba to, or katong daan imong gipahimoan imong guandiha nga aron na ma-safety sa ka, iuli ng maong Land Cruiser. Aron, nga way daghang istorya bisag gamay. Dili maka-create og potential nga conflict of interest. Unya ako po tambag, o dili tambag, hagit, ngadto ni kanhi Governor Gwin Garcia, Gov Gwin, kinsa man ning maong official nga gihatagan sa QM, isulti angan para makibaw tag kinsa da ini, ha? Straight to the point. Diya ka makaingon nga ngiga day sa QM, no? Kana ding bulletproof nga sakyanan mahiga lang tag 5.7 million. Ipanghatag man lang day sa QM na. So swito gid sa Governor Gwin Garcia mahigala unsay capacity nining Alan Kirante. Straight to the point. Swito sa unsay capacity. So pareho ko no, nganli ko no kanang maong public official para mahibaw ta. Ay mo ito nang ikon kay basin niya kinsa na. Grabihan ang tawhana gud. Onya grabihan gud ning QM day. Manghatag man nagsakyanan mahigala makaingon ta kay nga sana all. So unsa man na fake news si kanhi Governor Gwin? Siya mo oy naghimo og fake news or naa say laing ipasabot ini. Lahi pa gyud nga official nga pasabot. Kung na kay laing official pa gyud nga gipasabot, ipagawas angan ana og kinsa na ang official laliman ka nang gitagaan mahigala og bulletproof nga Land Cruiser ni QM. Straight to the point. Makaingon ta mahigala kinsa na mga official, importante kina mahibaw ano to. Kay basig usa na mahigala sa mga kurakot, no, nga mga official nga ni dawat mahigala og suborno gikan mahigala sa kontraktor. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufiel Fernandez Panyo sa Straight to the Point.